Yo. Yo. Sir. Hi. Morning. Ha, sir. Pasko ba? New Year naman. Ha? Video ba? Video. Sir. Morning. Asa? Ah. Kaming butang na ko din nga medyo nga plywood, 1/4 lang ni. 1/4? Oh, 1/4. Kano din eh? Yung kartulina ni nga white ha. Ah. Ito bagang kartulina. Yan adra. Imbis nga 1/2 na siya nga plywood. Si. Sugan mo eh. Akong danar. Si. Gur. Gur. Udang pagano gur. Yo. Ano ba? Akner. Ayo gur. Kuha pintal dari guys. Buwan naman na guys eh. Buslot na. Managit. Sir. Umas langit ah. Ako lagi pang langit sa. Clouds. Di ba? Music ba? Ayo, zaman ka lang. Ay, bilog sa langit pa. Huli sa dayon pagid. So, may ngap mo sa inyo ang tanan dia mga katambay no. So, karon kay January 7 na ta no. 2023. So, karon ang una nga booking na mo ni Master no. Para Master no. Buhat og props. So, mo na first booking na mo karon. So, ganiha ang buntag nangumpra mi. Kauban to si J. Katong Koryo. Si Koryo sir no. So, kani para kani nga props kay para sa kuan siya sa isla sa Kinatarkan. So kaning sinulog ni para sa Santa Fe. Yeah. Kami ang gikan. Nagpabuhat si J og props ka sir de. So mo na yung mga gamit oh. Mga plywood. Ini mga kana kada na sugod ng trabaho si banda daw. Kana wala gamit na nagtrabaho. Amo ning ko ano? Kanang buhaton kay masa ni ko sir? Pizza 12. Pizza 12 no so city 12 so 5 lang kadlaw para sa pag ano prepare ani nga mga props so amo ning kuan guys paspasan na ni buhat nya. Na diri magkuan ta pilo-pilo ta nya. Basta kay magtrabaho mi diri. So, managuguan guys, managug pilo-pilo guys oh. Tara, mana na siya. 28 na kabuk. Kapit sakit akong kuan eh. Dire, sig pilo. So, kaya ba itong trabaho ko na eh. Kaya na. Ito na yung pilit-pilit. Tara, ano siya. Ano eh. So, ato sa na yung penito ng glue stick. Okay, naman na buhatan eh. Atong tanaw si Bado Adria. Musta? Hello. Ha? Sa di ko tingkar sa piso. Sapod ko. Guys, oh. Muna yung trabaho guys, oh. Apa ba apa? Lago kay nga apa. Mut prasa kanina sa formal no. Kani guys, so pamikibawon sa mga kuan no. Output ani kay kuan pa man first day pa man sa mong trabaho. Pero may bawaan na mo inig kuan na. Kanang magsugod nagpurma ba. So karon kuan pa no. Tingob-tingob ra na mong trabaho no. Hilabawan na ni kan kanang pintala na ba. So may bawaan ra nato niya na. So karon wala pa to baw eh trabaho sa midre.
Ha? Ano ba ako sa mga? Ikaw man na eh. Okay. Mga to kay. Alam pilo-piloon guys. Alam ko din siya guys ha. Pilo ba? Para na siya movement ba? Movement. Ah, movement. Ingit ng lugan. Do. Sige na, na. Kasi practice ka matay ba nga? Sige ba kayo? Ata kay. Build dito dai. Talo yo, talo. Ahat. Retire to basket dai. Diba? Tawag di ka dai. Tiag na buang. Lah. Puham ta. Guwapo. Murag kon. James Ray sa mata. Trabaho sa guys. Huwag akong bisag ng rodela. Grabe pa. Murag nagbula lagi. Duha mo ligduha mo. Bulit tuwad ti exam. So that's all for this vlog mga ano. Nakuman namin dito eh. Try. Nakuman namin dito duha ka buok. Ano? Ako na may foam. Tog na lang mi. So nalimay ko na rin. Self defense ba? Gasog na ka ng mga masasamang loob. Magamit ni siya. Tagod sa tuhod ba? Di haladaan. So, mga siya karamad lawa, no? Pildi. Ha? Tamanon ba, no? Ayun, bago palayo. So, dito na may ganyan sa Libertad, no? May liga dito. Ako ka video dito, pero pildi mo dito. Pildi mo dito, guys. Ulats mo dito, pero nice game rin po, no? Nya, mo siya. Mo rin unang nga booking ato karon 2023 na. So, pagbuhat og props. So, nawat ko nga lingaw mo no, nawat ko mababilin gyapon mo sa pagsubaybay. So andod sa sunod higayon kita-kita tanyag balik. Ganoy TV, anoy out. See you.